Ang usa ka paagi para mawala ang stress mo ang paglaag ug pagtanaw-tanaw sa mga scenic nature beauty. Ug ang usa nga among napilian nga adtuan kay first time pa namo ning lugar mao ang Boundary Peak nga nasakop sa lungsod sa Matagub Leyte. Nga dunay gilayon nga almost 35 km from Palumpon, Leyte. Ngawon sa midaan. Reform may mga ito. Was it? Guys, mana on the guys? Kinuha mo na yung santol di ay. Kalami, tamis, awa daot gamay. Yung bahala na. Ay, sabon. Asam deh. Padong namin is Boundary Peak guys. Time check is 6:30 in the evening. Gabi namin ani nakakawgid kay sa duty ko. Ay, subang ka po ba? Newton na, suga ba? Mahal din itong pasang no? Nangunong mi diri pita kay nagpalit mig ayos among isugo sa tunog. Pangalan ani nga barangay is Barangay San Dionisio, sakop sa Matagub Leyte kung wala po na sayo. Masang lakaw ninyo do. Pera bisa kuan.
Layo pa diri day. Bundari. Layo pang bundari ari. Wala. Nay bayad mo sudad to? Lara. Nay mga tent adto. Ha? Mga tent. Ha? Ba? May mga tent. Shout out. Sunabot may ani diri sa Boundary Peak guys no nya wala bang pangitabo. Bawal lang diri mag-camping o mag-overnight. Mag-overnight lang sila diri guys kung na mga event pareha ng mga New Year or mga Pasko. So wala may choice, masunod lang mi sa ilang patakaran ug mangita mi glain nga lugar nga among kakampingan. So mo na mong na-learno nga dapat imong sang sutaon kung sa ilang mga patakaran, unsa ilang mga rules and regulation ng ilang mga business hours sa dili pa ka mo ngadtuan ang lugar aron nga dili masayang ang imong oras. So ayun diyan namin diri sa Boundary Peak. Unya. Bawal man diri mag-overnight. Ano tami mag-camping unya kay bawal man diri. Bawal mag-overnight diri. Manuroy na lang mi diri. Nya mangita mi glain nga area. Mangita mi area nga among kasuyo. Kita taglugar na to. Mana sini Anthony? Kanang ganito tong sa diba? Garden. Yes mo. Normal map to. Malas kayo guys no kay. Wa man na overnight diri day. Overnight kami aron nga nindot kayo ba. Buntag kapi-kapihan. Nanay idala na mo ka kuan guys kanang mga nanay. Tent ba? Bawal naman so mangita may kuha na ni bawal kayo kasi joke so kami naglangay og tinambay si Boundary Peak guys no so naglakaw namin nangita amig among kabistuhan lain Leave the cross. So ayun guys, di kami diri sa bukid sa Sinay. Let us start the series belated happy birthday Bishing. Tonight we will celebrate your ay biwara libon. Ay lanta kay ang inyong mga motor makita na sila. O sa may kay Suryan mo sa tong bisyo karong bisyo na. Bundari na abot ang ganda. Bunda rin abot. Ang bunda rin abot og libon. Libon ito. Tingling lang tao na eh. Bisyo. Bundari lang tao. Ang bunda rin abot og libon sa lantaw. Simbol na to. Asan na butang na to? Tara. Simbol na.
Kailangan kayo mag-Bible study naman to. Ito guys, Boundary Peak bitaw ni dire. Nalang mi sa kuan kilid. Kay bawal man pasudlan sa kuan. Balon. Asa na ato lang eh. Ito butang. Ato lang sa kagmatan. Ato lang. Pira bra. So mo ano basa dai gyapon kinami. Naman ni tabon din. Lukuan din sa sura murag sawa eh. Ano nga dito na dyan? Hi guys, what's up? Di kami karon sa bukid sa kuan Jupiter. Nag-camping mi dire kay amot lang, amot ibaw unsa ni. Tungod mo na ning usa. Ayan lang dyan pahiyagan. Tawagan para maklaro ang lantaw. Ren. Karon unsa may atong programa? Nami karon sa Boundary Peak. Ano siyang itawag na malumpon na tao. Sibo amiga.